bisan naminaw ra ko sa radyo, dunggon maghapon ni sa Ginoo. Salamat. At tinod ka na, no? Bisa nakakara sa radyo, naminaw sa misa lugar, no? Lagi nakaroon pa ng pandemic. Unya, magpainungon ka o sa kalag, diha atin kasing-kasing, pwede ka na kayo. Imo ka nang iapid ya panahon sa pagpetisyon, no? Kanang pag-ampo, magkaigsunan, human kini sa mito ako, diha ipagsangpit sa mga hangyo sa Ginoo, imo pong iapil og hangyo, ang kalag sa imong minahal sa kinabuhi, hinaut unta nga makasulod na sa gigriya sa langit. Dunggon kini kayo sa atong Ginoo. Napo na dire Brother Clive. Lektor ko dire sa CDO. Mag-ask ko unya kung unsay angay og sakto na kong itubag kung ang akong kauban sa trabaho nga niundang na og simba kay nawad-an og gana. Dili na pod siya magampo og iya kong gipangutana kung ang Ginoo all-knowing, mapasayloon, mahigugmaon, nganong gialaw man niya ang suffering. Ang suffering manggol ko nato ning tanawon magigsunan, no? Nakabantay ta ning gitawag nato nga fraternity. Ang fraternity magigsunan, manahimo silang brothers tungod kay they are one and they are sharing the same suffering diha sa initiation. Ang ato pong Ginoong Kristo na suffer siya sa cross. And we are worthy to be called his brother, no? Muna ang expression sa mga santos, if we share the same suffering sa atong Ginoong Kristo. Sa ato pag ining adlaw-adlaw na to nga suffering, usa ni kapag ambit sa suffering sa Ginoo, uban sa atong pagpasensya ug pagpabos, then we become brother of Christ. Kaya according to Synod of the Cross, it is impossible to say nga si Christ imong brother, na love nimo si Christ, but you cannot love the cross. You can only be worthy to call brother sa atong Ginoong Kristo kung mo experience po sa pain and suffering sama sa atong Ginoong Kristo. According to St. Teresa of Avila, dili ta mag-goal kay kining suffering will come and pass away. Importante diha na ma-encounter nato ang Ginoo, no? Ma-encounter nato ang Ginoo na nag-ubandi siya sa ato, wala ta niya pasagdig diay panahon sa atong mga suffering mga kaigsunan. Salamat kayo sa nangutana. Napo na dire Brother Clive. Akong pangutana nga pwede ba magsulod ang kalag sa tawo sa mga hayop sama sa ero, iring, baka, kabaw ug uban pa. Salamat. Dili kini pwede, no? O so far wala kini gialaw sa Ginoo diha sa kasaysayan sa Biblia o sa katuhanong katiligban. Tungod kay ang tao lahi siya og dignidad, image of God siya, gipakamatyan siya sa Panginoong Kristo mo nang dili ang ayan, no? Ang tao mosulod diha sa mananap makaigsunan ang iyang kalag. So doon na siya kaugaling ngawas o dito ra siya mosulod ang iyang kalag. Salamat guys na matana. Napo na dire Brother Clive, no? Brad, ang sa among nasabtan, ang luwason sa Ginoo katura ang nagtuman sa iyang mga sugo. Unya naa sa napulo ka sugo ang ayaw pagsimba o pagsimbaha ang larawan o mga Diyos-Diyos gikan ni Mrs. Albino sa may hasaan. Salamat kay Mrs. Albino diha sa may hasaan, no? Tinod ka na nga nangyo na Ginoo ayaw pagsimba og larawan. Ang original nga term diha sa Hebrew mao ang word nga pesel na nagpasabot pagigsunan og Dios-Diyosan namo si Astaroth, si Kamos og si Mulok, si Baal, si Nebo, Diana og Apollo. Kini ang gidili sa Biblia nga dili kini pagasimbahon. Ikaduha ang Katoliko usab ang simbahan Katoliko, wala nagtudlo nga atong simbahon ang mga ribulto. Makaampo kita nga wala ribulto, apan kining mga ribulto nga naa sa simbahan, wala kini sila gisimba nga mga Dios, kundi gihimo kini sila may reminder sa atong pagtuo tama sa nahitabo sa Ezekiel 41:17-19 nga ang tibuok templo doon naging mga ribulto nga nagsimbolo sa pagtuo sa Biblia makaigsunan. Napo na dire Brother Clive, tinuod ba kung ipasantalana ang masaykiton na madali na hinuon og kamatay og dugang po niya, unsa bay ang puon ta kang barakel? Thanks. Ang pagsantala na duha ang prayer nini, una maulian ang sakit o maulian ang sakit sa kalag ug lawas. Natay nahilan tigulang, no? Magpasantala na siya kaabi matay na gid siya pero human sa talanahi naulihan may noon diya sa hospital sa may Carmen makaigsunan. So dili ka na tinuod nga pagsantalanahan at diretso ka na hinoon mamatay, dili ka na tinuod igsoon. Now kining barakel, no, usa man ni kanghel sa Greek Orthodox, pwede gyapon nimo hangyoon siya nga kung tinuod man siya nga usa ka anghel nga manalikod kanimo apan wala kini gi-recommend sa atong simbahan Katoliko. Ang gi-recommend mo ang kang San Miguel Arcangel, no,
Kaya sa Revelation chapter 12, nakigbugno man siya batok sa mga bad angels, no? Mga dautan, makigsunan ng mga anghel. Muna nga si San Miguel Arcangel ang atong sangpiton tungod kay mga Romano Katoliko man kita o i-acknowledge kini sa simbahan Katoliko apan wala kini ma-acknowledge si Barakel igsoon. Napada dire Brother Clive, ngano man ang Muslim usara, ang Kristiyano sa daghan man. Salamat ta Rodrigo Herrera Opol. Salamat sa kang Igsong Rodrigo. Actually, dili isara ang Muslim. Doon na sila 100 kapin, no? Kalalain ng mga denomination. Sama sa Sunni, sa Shia, na po ilang gitawag na Baha'i, na po yung mga Nazarit, mga Igsong, no? I think Nazarin, o sa kini sa grupo gihapon sa mga Muslim. Daghan kini sila na grupo. Ang kalainan lugar kay sa ato, natay gitawag to universal leader o kana matong sa tutapa. Apan ang na itong mga Muslim, wala sila universal nga leader na makigsunan, wala sila one world lugar na gitawag na to nga Pangulo. Lahi sa to sa simbahan Katoliko makigsunan nga isa ra gid ta kay isa ra tong Pangulo. Napada dire Brother Clive, Goda PM, ni ay part sa Guzos Novena sa mga kalag nag-ingon ang 5 kabalatian nga dayan-dayan sa lawas o gigamit sa tawo sa iyang kasalanan gisakit og dako dinhi balo sa gikalipayan. Unsa maning 5 ka balatian? Kining mga 5 kabalatian gi punting ni sa 5 kasamad sa Panginoon Kristo. O nangandoy kita nga pinagi sa pag-meditate nato sa 5 kasamad sa Panginoon Kristo, maulian usab kita makigsunan sa sakit sa tong lawas, ingon man sakit usab sa tong kalag. Salamat kay pangutana. Napada dire Brother Clive, nganong magsalina sa white or black kung naay nitalikod na? Ano to Bert, nganong? Nganong kunong magsanina og white or black kung naay nitalikod na basig namatay tingali ni Brother Clive? Okay. So ang pagkasabot kining pagsanina og itom, nagpasabot kini kasub-anan, no? Kay biblically ang itom gagamiton kini siya sa gitawag to kaniadto nga mga nagsubo. Apan ang bag-o lugar nga panglantaw mao nga atong Ginoo kinabanhaw man muna nga magsuot kita puti tungod kay pagpadayag kini nga nagtuo kita sa pagkabanhaw sa mga minatay. So muna nga uban itom sa kasubo, uban nagpunting sa pagkabanhaw, muna nga puti ang ilang ginasuot igsoon. Napada dire Brother Clive, og naay balaod sa nga mag kinahanglan ko ni o naay balaod nga kinahanglan magpabakuna na og dili siya magpabakuna, makasala ba siya Brother Clive? Actually, wala man makasala, no? Ang atong simbahan, wala ingon nga makasala ka kung dili ka magpabakuna kay imo man kining right. Kung doon ay balaod nga magpabakuna na ang tanan, so kung dili ka magpabakuna, mahimo na ning illegal or violation na siya sa balaod. But I think atong mga bagbalaod, no? Nagtanaw po nila gihapon sa kagawasan sa tao. Ay importante lang, no? Atong suggestion nga, i-research niyo pag-ayo ang mga vaccine para nga dili ka mo kulbaan sa panahon nga magpabakuna. O klaro mo, unsa po ang bakuna sa inyo, no? Pwede nyo i-research mo kiksunan. At least doon mo idea kung unsa kining mga vaccines nga bakuna ka ninyo. Dili ka mo mga hadlok. Kaya kung sige sa mga similingan lamang nga istorya, na ka na, basig mo atod ka na nun ka nato sa mga kabalaka. Napada dire Brother Clive, sa mga apostoles sa Ginoo og mga kaliwat ni Adan og Eva sa ilang panahon, walay incheck og hapon. Ngano man sa panahon karon do naman? Actually, nananing insect og hapon makigsunan, no? Apan wala lang kini ma-discovery pa ang uban nga mga lugar. Gani sa history sa imperyo sa Roma makigsunan, no? Sa enkwentro sa mga legions, naisgutan dito nga naay area diha sa China nga ila pong nang enkwentro makigsunan. Muna nga nana ni nag-exist apan wala lang nga mention lugar diha sa balaang kasulatan igsoon. Apan naa kini sila. No, diri sa dugang mga pangutana. Nadi, kana bang ilang gikagubtan diha sa Sipaka Talisayan si Kristo jud kuno ang bukid sa Sipaka nga naporma og hulagway ni Hesus. Kamo motuo ba mo ana? Ang simbahan dili gyud diretso motuo, no? Kay sa psychology doon naman po gitawag nga pareidolia. Kining pareidolia mo ni ang maraw usa ka psychological explanation nga inigtan-aw nimo sa usa ka butang murag maporma siya nga daw tao o usa ka figure makigsunan. Apan kun ang pananaw sa uban itsura kini sa Ginoong Kristo, ang simbahan Katoliko nagtudlo nga kung nakadugang kini sa imong pagtuo o pagdibuto sa Ginoo
wala ka na problema, no? Apan kung ang simbahan makigsuonan may pasultihon, daas kayo nga investigasyon una ang ipahigayon aron maklaro ba gyud no kung kini usa ba ka supernatural manifestation or dili. So katong nagatuo nga kaning para sa ila si Kristo kini wala problema apan dili lang nato insist lugar nga si Kristo kini unless ang simbahan Katoliko mo na mopahayag na kining maong hulagway diha nagmatuod gyud sa atong Ginoong Kristo. Okay. Napo na diri Brother Kim, unsa kadako ang sala sa magtiayon nga gikasal sa simbahan pero nagpa-abort sa ilang anak, dako ba kayo ang ilang sala? Nakalapas sila sa ikalimang sugo igsuon nga dili ka magpatay. Kaya kini kinabuhi naman dahil sa Juan diya sa ilalom sa tiyan ni Elizabeth no. Misikad man na kigsuonan. Muna nga angayan sila nga mangumpisal sa pari nini aron nga mahupay ilang kalag ug makabaton sila sa pasayloan kay dako kay nga salaod ang ilang nahimo. Napo da diri Brother Kim, pwede ba di ay ang pari nga mosabay sa inuman dayon mahubog? Wala man ay problema kung wala lay sala nga gihimo no. Ang atong Ginoong sa Kristo sa makadaghan nga higayon no makigsabay siya sa inuman. Juan 2:1 apan sa 12 na ikasal sa kana unya gani napa diha sa mark nga nangahubog no. Apel mga apostoles sa atong Ginoo apan wala sila gihimo nga sala ug kana siya ang importante kay ang pari kabahin man siya sa katilingban tao sa sistema kanato ug igsuon makigsuonan ug usa sad ni sa pamagi sa pagsinati nila sa ilang isig katao o kauban diya sa katilingban nga doon na lugar gitawag tong Elinon. Dili kini dautan ang pag-inom no. Ang dautan diya kung mahimo kag sala resulta sa imong pag-inom. Napo da diri unsay mahitabo sa mga atheist o katong wala na gyud magtuo og nagbuhat sa angay nga buhaton isip binunyagan makadawat maghapon sila sa pahulay nga dayon? Ang atheist nga mga inosente or invincibly ignorant o dili na to ma-blame nga atheist sila apan nagbinutan, pwede paghapon sila nga ma-save mga kaigsuonan. Kadto mga binunyagan na itong igsuon, ang ilang ginikanan, maninoy ug maninay, mo'y una gyud no, nga dunay responsibilidad na magtubo silang tinuod gyud nga Katolikong Kristiyano. Sa ato pa, kung dili sila magkinabuhi nga tinuod nga Katolikong Kristiyano, dunay tulubagon spiritually ilang ginikanan ug ang ilang mga maninoy ug maninay niini. Apan kung aware sila no or deliberately nga klaro sa ilang responsibilidad apan ila kining gisalikway, dako sila og tulubagon sa Ginoo makigsunan inig atubang na nila sa panahon sa paghukom. Apo da diri. God PM, di ba naaman sa napulo ka sugo nga balaana ninyo ang ako nga adlaw ipapahulay sa ato pa tibok adlaw gyud ang atong pagbalaan og pagdayeg sa atong Ginoo og ang nagkatuman ang sa tanan nga 7th day ra gyud ang nakatuman napay ang dugang Brother Kiba ngano man nga mo halok man gani ang Katolik sa mga larawan nga Santo Niño ug uban pa nga mga larawan. Ang pagtuman kung na perfect ba nato ang pagtuman sa adlaw nga pahulay, ang muhukom niini mao lamang ang Dios. Kung kita lamang ang muhukom nga natuman nato, then usa ka na ka self-judgment or self-proclamation lamang kagsunan. So kung kilahi ang paagi nga gibansay sa mga Hudiyo sa pagtuman o dili kini gakopya sa bisan kinsang pundok sa Kristiyanismo. Ato Ginoong sa Kristo iya pod ning gisitar no nga pamaagi sa mga Hudiyo sa pagtuman kaya nakita na niya nga dili na kini makataunganon kung pananglitan dunay masakiton dili nimo ipatambalan kaya lagi adang pahulay dili siya usa ka maayo nga pagtuman ang gihimo sa mga Hudiyo makigsunan. Ikaduha ang Katoliko usab nagkamod niini apan ang atong ikapito ka adlaw sa pahulay mao kining Lord's Day nga naa sa Mateo 28:1 nga gitawag og Sabbath ang Day of Resurrection kadiyang nabanhaw atong Ginoong sa Kristo unang Sabbath sa Katoliko mao na ang Day of Resurrection. Ang paghalok sa Santo Niño mo gitawag og relative dulya. Buti masabot nga dili man nato makita ang balaang Hesus, ang batang Hesus dili man nato makita, ang atong pagpadayag sa atong gugma ngadto kaniya, ato kining gipadayag sa nagsimbolo kaniya sama sa gitawag nato nga rebulto sa Santo Niño makigsuonan. Sama kini sa nahitabo sa Números 21:1 sa 9 nga wala man nila kita na Ginoo apan na ilang mga mata ilang gipunting sa bronze nga halas. Og naulian sila no bronze nga halas ilang giatubang naulian sila makigsunan tungod kay usa kini ka prinsipyo sa Biblia nga gitawag og relative dulya. Salamat kayo sa pangutana.
Napada diri Brother Clive, Goda PM, ngano man nga giusab man ang mito ako, lisod na hinuon ampuon. Thanks. Actually, wala kini giusab, gibalik lamang sa original ang translation ni Nigsoon kay gi-check kini author sa liturgy o dunay mga translation nga gikan sa prinsipyo lugar nga paraphrase, ila kining gibalik sa prinsipyo nga metaphrase. Mo na nga dunay kausaban apan gibalik lamang kini kung unsa gid ang original nga pagkalitok nini o wala kini usaban. Salamat kayo. Pinakapaabot deres mensahe Brother Clive no taga Eco Church do kuno no kanunay gid sila nga kapaminaw labi na og ikaw sa imo Brother Clive. Nya napoy dugang lahi nga pangutana diri Goda PM ang magtiayon diri sa kalibutan kung mamatay na sila maila banila ang nga iyang asawa or bana kung tuan na sila sa laing kalibutan o atong hunahuna dire og ang paglihok-lihok dire maubag gihapon kung mamatay na ta. Salamat kayo sa mga taga-Eco Church nga naminaw na to, no? Mag-isuon, salamat kayo. Pag-abot na to sa langit, mag-inilhanay, gihapon tayo gisuon, no? Imo'y gagaw, higala, silingan, imubana, asawa, mga anak, pag-abot sa langit, magkita lugar ka mo dito, magka-inilhanay gihapon. Ang atong paglihok dito, mas lindot kay glorified naman ta. Dili na ta parehas dito sa kalibutan nga bounded by space and time, nga pagpalit pa ticket para sa aeroplano. Dito lugar, lahi na mga kaigsunan, kay very angelic ang atong kahimtang ug usa kini ka grand banquet, no? Murag kanig party nga nindot kay nagabot sa langit o magkita-kita ta puhon dito sa gingharian sa langit igsoon. Napoda dire Brother Clive, no gikan ka nga Ma'am Marijol, no? Nganong grabe magkapangdaot sa Katoliko ang lain nga religion? Salamat kay Ma'am Marisol, usa kini kapagi sa pag-justify nila, no, sa ilang bago lugar nga kahugpungan. Panangindot kayo, no, nga to sa invite nga ila pong paminahon ang pamahayag sa simbahang Katoliko, aya sila mubiya nining simbahana. Aron doon na sila dindot o insakto kay nga pagtimbang-timbang sa kamaturan, kaya kamaturan importante alang sa kaluwasan sa tao. Napoda yang dugang dire unta asko nganong nga di man gyud madutlan ng uban nga nag-apel sa kulto nganong mosaler man gyud. Actually, matod pa nga madutlan man kini, no, ang ato maigsoon. Diyan naman tayo nag-appeal ni ini niyan, operahan sa appendix na dutlan man. Usahay, mura na tao kulbaan sa ilang ipakuan lugar. Kaya medyo mo kunin pa ilang initiation sa pagtigbas lugar sa sundang diya sa ilang kamot. Medyo tricky ang pagkahimo. Mura mo appear nga mura dili madutlan, apan madutlan kini sila. Apan kuno na may grupo nga dili madutlan, wala sila nagsubay sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dito sa course na dutlan man siya, mga kaigisonan. Napoda dire Brother Clive kang gikan kang Sir Saniboy, no? Brother Clive, naapa di ay labaw sa Ginoo mao si Jehovah, ikaduha ang Ginoo. Actually, no, Agsong Saniboy, salamat sa pangutana. Kining Jehovah, pronunciation lamang kini sa tetragrammaton nga Yud-Hi Waw-Hi. Ang uban gi-pronounce kini nga Yahweh, ang gi-acknowledge sa Katoliko mang pronunciation nga Yahweh. Ang uban ang ilang gusto nga pronunciation Jehovah. Manang para lugar sa mga Jewish scholar, dili insakto ang pagka-pronounce sa Jehovah. Apan kining gipunting nila nga Jehovah o Yahweh, makita na to nga usa lamang kini ka Dios o mao ra ni nga Ginoo nga kaigsonan. Napoda dire Brother Clive, good evening. Sala ba ang nilalaki o binabae ang usa ka tawo? Kining gitawag nato og example cross dressing, makita na to kini nga sala kini nga kaigsonan, no? Kay giporma man ta sa Ginoo nga lalaki o gato ng dawaton o maglihok kita sama sa lalaki nga linihukan. Mo na nga doon na tayo igsoon nini nga nagahimo siya og counseling karon, no? Dati siya nga aktibo nga homosexual, apan nakita niya ang enlightenment, no? Og nabago siya, straight na siya karon yung lalaki og i-counsel niya ato mga igsoon nga doon na pay chance yung pwede pa ta na mahimong tulid lugar nga lihok sa kalalaki or lihok sa kababae diha sa tabang sa grasya sa Ginoo. Og karon Brother Clive, no, medyo pikiri kita sa oras, imo lang tigalay kadugang sa tong gisgutan ug imo mensahe panawagan sa tong katawhan Brother Clive. Salamat kayo sa tanan nga nangutana, salamat usab sa tanan nga naminaw karon sa Bumbo Radio o sa nag-view sa FB makaigsunan sa live streaming o salamat usab sa Bumbo Radio. Hinaut ta nga kining tanan nga atong gisgutan makadugang sa inyong pagtuo o makapahimog na to matarong na tao inigsubay nato sa pag tangyaw o pagig-uban sa Ginoo diha sa matag adlaw. Daghang salamat ug maggabi kanatong tanan.